deliver ni atong i-order ni mga TV sector. Kinapawan? Ano pa nag-order? Ha? Bebe? Oo. Ano pa nag-order? Gikuan raman may gikontak raman ni sa import kaya to diri god. Nadaunan man daw nini mo dito gahapon og 25. Kaya pangalan? Conchita Campo, New Baguio. Kasi may nag-order na. Flat screen siya na TV, ang balance 75. Nag-down kagahapon dito 25 or Kasi Christine? ha? Si Christine. Imuha man mamo. Mura si Christine nag-kuan na Pero ikaw siguro nagpirma dito sa import. Wala. Dito man daw ni Gikan. Bako ka to gapon eh. Yan, saan kita kaya nagkuanan? Nadaunan na dito. 25 tapos kuhaon daw diri ang 75. Kay flat screen man ni nga TV. Wala mo ko na dito. Wala rin sa kaya ni. Si Christine. Asa man din na siya. Si Ma'am Christine. Oo nya, yan. Kasi may nagatuloy ay. Yan to man daw ni. Chris, okay, kinta tawagan daw si kita. Kasi ito ni aging adlaw. Oo. Hindi na buyan siya mabalik man pinagawas na dito sa opisina. Kailangan dyan naman ni sa ikuan. Wa makukwarta dari na ako kunin ato dito. Sa kaya. Na may ikuan din na may papilis po dira dala nga itong gipirmahan dito sa opisina. Tanawa daw sa manato ni oy kadi naman yung mabalik. Di tanawa daw ako. Tinakalimot ka ba? Kasi na ay ano dira kanang Wala mo to magtinod. ORCR sa motor. Wala. Ganilo, awag ko ni order yung naggabuang na Sige. nawa. Sa maning wala man, di ka ni kuan kanang mga Surprise! Happy birthday! Joke lang. Wala bayron na. Wala TV. yan da ka papay. Mo sunod na lang ang TV, no? Ang napunta mapunta ka wa man mo nga dito. Gani, happy birthday. Nakuyawan mapunta. Ay, glad ko si Uncle. No? Dili ba muna yung mga katos pinapawag sure niya. Sana maging taon na magkukuhan. Na kay ano kanang idea kung kinsa nagpadala? Akong anak siguro si itong sa Hong Kong. Ana, siya mensahe para sa imo. Ana siya, hello mama. Kumusta? Happy 66th birthday. Unta malipay ka sa gamay na akong surprise. Ma, ang wish lang nako ninyo ni Papa. Papa, dali ka Papa. Nga tagaan mo og maayong panglawas sa Ginoo. Salamat kaayo nga bisan sa kadaghan namo, ipadako mi ninyo nga naay kahadlok sa inyo ha. Pila day sa kabok? 2 Oy, pure buyag. Baka pa mapuko ma'am alang ninyo. Kanang matog mo po mami ako ko kuitan ko. Sana all. Mao jud na dira. Siya mahal namo mo mabisag dili ko showy sa imuha. Pero deep inside ma love kaayo namo kanamo pati si Papa. Basta ma amping mo permi sa inyo lawas kay mag-amping pud ko diri. Bisan na ako sa layo, salamat kaayo sa tanan-tanan ninyo ni Papa. Happy birthday mama. God bless. Amping mo ni Papa always. From Christine nga naa sa layo. Si Ma'am Christine Campo nga naa sa Hong Kong. Oy, natulo man ang luha. Ay. Okay, sige. Oh, ayaw tawon ma'am. Okay ra mo hilak oy kay birthday biya nimo. Oh, relax lang. Pwede na yun. Okay. Sir sa i-greet sa si ma'am og happy birthday. O kiss dayon. Makatrisi na gid ni karon ba? Kasi mangayat na karon na makatrisi na gyud. Sir, unsay kasulti nimo kay Ma'am Christine? Ay ako nagpasalamat po sa anak na wa ko magtaho nga sa birthday sa akong asawa na din na surprise ngayon ini. Ako nagpasalamat nga layo siya. Kung nga akong anak mahal ako siya, mahal siya niya. Opo. Okay. Salamat po sa iyang mga pasalamat siyang mama. Na siya pong daruang ko na siya 55. 65. 66 66. Ay, 66.
13. Bawasan pa lagi isa para maka-3C ba? So, murag na lang. Okay. Oo. Sige, ang atong celebrant na nga nagatulo ang luha, mayo ana tong mensahe. Dire ma'am. Unsay mo ikaingon sa imong anak nga si Ma'am Christine? Nagapasalamat sa mga anak na si mga diya. Sa akong anak ko sa layo. Sakit ang kunduga. Sakit ang kunduga. Nalayo siya. Kaya ako sa tabang sa kuha. Wala oy. Bisan ako nga, wako nagpangayo sa iya. Sige silang suporta sa ako. Ay sana all. Kaya, sa kung matiro ako na ngayon sa iya. O iya lang surpresa na wag ako kabalo. O sa iya nga sa kuha. Sabi na kung magkatag na sa okay. Yung ganito siya kanina nga. Papalit ang cake sa Balakano. Ako gampo na siya mayo lang lawas permanente. Ako pangalan sa Ginoo nga siya katanan og pusog sa Ginoo og taga sa kabasko siya ang kinabuhi o sa iyang mga pamilya, sa iyang pamilya kay pamilyado naman siya. Og ako ko pasalamat nga ang akong isa ka anak nagkasuporta sa ako kayo. Okay lang, nanganak ko daghan pero naman sila Maswerte kaayo gyapon sa mga anak no. Oy, sana all. Tay, maka-3C pa tay. Wala kaya mamayo. Kalipay ta karon wala. Sa naluwa nas kalipay og mix. Duwagin is kalipa. Kalipay ma'am og kaguan. Kaguol, kay gimingaw na sa anak. Oy, sige lang normal jud na no. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday wish og iblong candle. Yehey! Happy birthday! Ma'am, kami di ay ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mino nga kami ang napili sa imong anak para magatod karon diri og sorpresa. Og napahila ka namo no, sorry kayo no, ka napahila ka namo og napukulbaan. Oh, naiblan na gud sa tatay. Bayo na lang dito. Tumayo. Sakyan na lang namo. Sige lang kay moabutay na ang flat screen siguro nga TV no. Pohon. Oh, happy birthday. Palakpakan nato. Kisa dra tay usab gaylak oh. Digid ka karon ka pangayo ani oh. Yehey! Okay, confirm na ika 13. Happy birthday.